Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Pagbantay ha, basin kung adunay isod nga bitin ng budiga. Ha? Pila nakakatuig nga wa na maabli he. Aun sa may kuhaon mo di ha? Kara ang kamera manang. Tabangi ko's papangita ini. Kara ang kamera, kanang para picture-picture. Oh, mao na. Kanang para magkuhag pictures ba? Mao na ingi papangita na ko. Sige. Ablihin na ng budiga. Oh, Hala, kinuo ko. Kadaghan pa din ni mga butang din eh. Santissima kadaghang karton din he. Unya, napay mga guba nga mga butang. Kinuo ko. Tabangi ko. Inday, naunsa ka? Ngano kalit ka mang kahilakon di ha? Daghan kayo ni mga butang nga. O kayo nun man ang good. Oo niya, unsa man, surrender ka na. Dili. Kinahanglan makita na to ang kamera. Nala, sige, larga. Ang kamera nga to pangitaon, gamay ra na siya. Busa, posible nga naanaan ang mga karton sa kilid. Namurani ron. Murag maabdamin yung dag-usa ka buwan na ini. Una pa makita ng atong pangitaon din, he? Sige nang, sugdan na natong mga karton sa pag-ukay. Pero makiksultiyon ako ni Sir Alejandro. Sir Alejandro? Helena, Niyanay mong pagkaon, sir, oh. unsa naman ang akong gisugo nimo? Amo nang naablihan ang bodega, sir. Pero Unsay pero? daghan man kayo ning karton, sir. O niya, nangalata ng uban. Makit-an mo ra kini. Ha? Ang kamera gisod siya ubag nga itong sling bag. Mao nga mailhan dayon nimo kini. Kaon o na. Lakaw na, Helena. Ako na'y bahala sa akong kagulingon din eh. Buhata na ang akong gisugo nimo. Oh, sir. Mama, Naunsa naman sad ka? Nagkarakara naman sad ka? si Helena og si Manang, tuwa sa luyo, sa may bodega. Unsa? Nagunsa man sila dito? Wait lang. Basta, ilang gablihan ang bodega. Nga naman ka ha? Dali, Shane. Atong susihon. Itong slim bag nga itong pangitaon na. Itong nga bag. Ay, hala no. Ato pa ka tumakit ano. Dili lagi mo hunong na. Ato lagi ni makitaan. Ay nga nung karon pa man sab na ipapangitang sa Alejandro iyang kamera in town, oy. Helena, Oy, dong. anong naman mo din sa budiga? Ay, May gipapangita si Sir Alejandro nga kamera. Kamera? Oh, o kinahanglan makitaan ang maong kamera lando. Tabag ko sa pagpagita. ay, kana. Nindot man yun ang daghan tang mangita dong. Kay dali ra man yun ang makitaan, basta daghan. Bag nga itom, no? Kana, dong. Ari na i-file din mga karton dong lando. Kami tikot kay Selena. Oh, sige. Hoy! Ay, kahoy ah! Unsay kahoy? Ay, ikaw aw! Kuan, nakurat ako. Giunsa man ninyo mga butang din sa bodega? Ha? Doon na mo'y gustong kawaton din hino. Wa mo gidangat, mangawat yon.
Among gipangita ang kamera nga gigamit ni Sir Alejandro sa una, sa Batanon pa siya. No! Ayaw na ninyong pangita. Og ganong dili makamusugot. Ma'am Julia. Nganong dili makamusugot nga amo ning pangitaon, Ma'am Julia? Basta, ayaw na ninyong pangita ang maong kamera, Helena. Igo laming gisugo ni Sir Alejandro nga pangitaon ni. Mauna, ang tingog sa amo gamhanan man na. Og ako, unsa man di ay ko manang? Amo-amo naman ka. Unsa ka manang? Magpasagpa ka, ha? Ayaw taon. Ayaw naghilabtis manang. Sa ako nang giingon, igo raming gisugo nga pangitaon ng kamera. Busa amo ning pangitaon, og dili mi mohonos pagpangita, kung dili ni mo makitaan. Sige, padayon ta. Panggawas mo! Gawas! Hala, misinggit ka, Ma'am Julia. Soko ka, ma'am. Animal! Oh, nasuko ko! Gahi mong mga panggawas mo! Dili mi mo gawas. Ma'am Julia, ayaw nagpasakit si Selena. Ayaw paglabanan na niya, Lando. Dahil na siya go. Kung manulti mo na siya kinsa. Dataan ni Nga nung misiga man ang imong mata, Helena. Ha? Suko ka? Ha? Suko ka? Musukol ka na ko? Ayaw kalimot, ha? Nga asawa ko sa imong agawon. Sige. Padayon tas pagpangitas kamera. Sige, sige. Padayon ko, no? Padayon. Gawas ba? Gawas! Gawas! Panuhay ka, Helena! Sukol ka na yun ay nako, ha? Aray! Uy, nagako po! Mami! Ayaw na Selena! Uy, na! Aray! Buhay na akong kamot, Lando. Isakitan ko sa ba? Manukol na yun mo na mong tanan, ha? Natakda na mo ni Helena, Lando! O gino mahadlok magikamakit ana mo ang kamera? Nahadlok ka nga makita ni Sir Alejandro ang naong ni Celes? Nahibaw ko nga mahadlok ka nga makita ni Sir Alejandro ang kamera tungod kay naa rito ang naong ni Celes. Ang babae nga tinuod nga gimahal ni Sir Alejandro, di ba? Panuhay ka, Helena! Nahibaw ko nga dili ikaw ang tinuod nga gimahal ni Sir Alejandro, Ma'am Julia. Si Celes nga suod mong higala ang mahal ni Sir Alejandro og dili ikaw. Hoy, Helena! Kabit lang ni Papa Alejandro kana si Celes! Dili siya kabit ni Sir Alejandro! Siya ang una o katapusang babae nga mahalo ni Sir Alejandro, nakasabot ka? Og dili ini mo mahimong babagan, Ma'am Julia, tungod kay ikaw mismo nahibaw kon unsa ka mahal ni Sir Alejandro sa Celes. Tungod kay suod mong higala si Celes. Mama! Nga nung nahibaw ka ini, ha? Helena! Si Sir Alejandro misulti na ko ini. O si Sir Alejandro misugo na ko aron pangitao ng iyang kamera. Leche! Sorry, Ma'am Julia, pero dili ni mo mapugnan ang tinuod nga pagmahal. Ay! Mama! Huwag ako! Alano, abi na kong magmalinaw na gayon kining balaya. Nganom dahi manang, gubot ti sa una? Ay, oy. Sobra kagubot. Nganong gubot man? Tungos ka maldita ng Ma'am Julia. Luoy in taon kaayo si Silis kay permi mang mabunugan sa ilahan. Ngay naman manang. Na, bata pa nas Ma'am Julia, no? Baka ko na kay na. Ha? Pero suod mo ko na silang higala si Celes, diba? Mura silang suod. Pero ang tinuod, gihimo lang alalay ni Julia si Siles. Ang iyang buhatonon, no? Si Siles mao ipahuman nun. Nagsalig nga dako sa tanang katabang ang iyang inahan. Daan pa gid sa bata pang salbahis na si Ma'am Julia. Mulang! Manang, Lando, dili lang una to maghiskot sa nangagi. At na ipadayon ang papangita sa kamera. Alejandro! Alejandro, unsa man kining imong gibuhat? Nga naman, Julia, ha? Unsa may akong gibuhat? Nga nung gisultihan man nimo si Helena sa mga hitabo sa unang panahon. Abi ba na ako og nalimot ka na ni Celes? Pero nga nung gusto pa man nimong banhawon ang inyong kagahapon. Alejandro! Tabag ako!
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.